guys, maayong hapon. I'm here again, my sister store. Naglaglaag na pud ko guys kay ang ilang karaoke gi panday. Oh lagi magasuron. Gipanday kay unya dapit manganta na pod me. So mag-video ko karon kay unya na sounds. Di na ko ka-video kay mga copyright ta guys. Tara. Di ara guys, ipantay na. Itong para, okay. Ang TV, buwan na. Kita na video. Busy sila diri karon guys. Pinandayay. Ang Ayaw na magkapit yun. Itubay ka, may mulitik ka. Guys. Dara atong karaoke guys. Ipadaplin sa kay si sister ang tagiyan. Guys, muna ang gimo nila og balayan ang karaoke guys kay para safety. Kay bisan og naay kanang sa naay CCTV. Ang kawatan guys wa na gipili og CCTV mo tapon ra na. Ara. Eh pag okay na ilang karaoke kagahapon pa na gipalit. Na to ara guys ang mga materialis tura. Oo na guys, ang ilahang ginabuhat karon. Magawas mo ng biro ne? Ha? Magawas mo ng biro kay mag-eroplano ni Marisi. Am tamad to. Ato ta Amerika? Lakaw man siya, lakaw punta. Ato ta Amerika, France. Ay, France. Guys. Si Meow Meow, relax na kay nabusog na. Inahay Meow. Ay, guys. Di ra bagin mo undang og kuan niyo kay. O dili ni di pa kanol. Sila adapted dagan king mga iring guys. Ang ilang tindahan guys kay swerte kayo kay ngano dagan king mga iring manuol. Magpa-adapt. Naraw, dula. Paabot lagi to ako Persian lagi Unsay color to manang? Gray or white? Gray white. Ay, unsay gray or white? Gray o kung walay gray white. Indot ang gray. No, di na. Kay talag sir kay na color ang gray. Tiger man. Ang gamahan tiger kanang brown, golden o black. O ba? Kailangan Bakbon man. Nalawit. Kato amo kay kuan man to kanang Himalayan kanabang kanang sosyalon nga earring ba. Kaya sa mga anak to siya social ba siya. Lailay din na. Ang Lahat dagan ng big bone. lahi po ng big bone katong big bone katunang dagkog mga dereo. Ang dagkog mga kuan ba. Wapo kay mga negosyo ginana. Mahal man gud ang earring. Kanay mo kay babae man na imo din. Madayon na gamay pa man ako aga. Pwede raman na good kay dali raman mo dako ang earring. Dire na ko ibutak. Balitan na din ako siya dili pala. Balas gina siya Alang diha ni ako tulungon sa gawas. Ayo oy kawaton makawat ng Persian. Uban ra nag Lawan soy gani ka ay katong niya border sa Masyo na jud kids. okay ngano makawat na mula ko na malibang ana. Di na kawalo muli. Muna makawat yun na sila. Are ka han diha to sa. Sige mo pang compression. Awa na simuli ko na. Hapon ka dito, yun lang. Ay, di ba ingon ka nakakita ka person sa kuan sa NGK? Puti. Chile. Yes, sa San Pedro. O sa Pedro kay dapat ako sa NGK kay nakakita ko person dito. Awa sa Uy wala uy dili pwede kawaton mag. Sala ta uy. Saan, uy, kito niya kay. Dahil wag siya, then wala siya, kanang ukaw na kaayo. Nakabuhi to. Hindi na to kabalo mo uli. Okay, liguo na. Dako, kay ma! Kanang, Dili, babala man mo lang kaya baligo. Ipunit na to sa lain. balay po, dagko, kailang balay po. Ako na to
yung iko. Nara oh, buliyagon nga Sa bebe. ibutan ni. Buliyagon nga bebe. Kaning iringan no, kay wala ko siya nga palangga na siya. Kay magana-anak ko siya kay uban pa ning tagip at yapak na. Gang eh. Karon labi na siya wala gibuta-buta. Okay, naulian naman ni siya kay giti-giti tani ninyo. Danaw nang. Amo ang iring ka ganinang buntag si Rosel. Ning ana ni dako siya ko kalim kay tugnaw siya. Ipabali ni gatos kay doon siya nako. Ning anang ko. Gabi na kong Domingo. Kay Dinta ko mumusayog mata kung agba kay bina ko Domingo. Tingala ko muli bangon man ikuan ang ipad. Ko palangga ano gipad man nimo. Ano ba ito sa Lunes na ko palangga ko ha? Lunes dali ko bangon. Naglumuag din ko. Karon kay mga bata kabalo na magluto. Nako mo matag sa iyo. Na kana day. Kulay mo trabaho. Wala lagi ako kung na estudyante kay bangon chukog sa'yo kay kung siya lo gayo kuan pa pero kung maglungag ba pwede rin kaya kanang mo siya bangon niya kay chuking dayon Sayo kay sa mutuking mo. kana ganing mamatang nagmani nagkadlawon mga alas na mo chuking pa na siya murag atong iyang isa sa una nga mo inom og coke bay ngun ana ang iyang gibay na pron chuking mura ba gihapon na kay bibitit ko siya Ibawalan na siya ni pasensyaan. ibawalan din siya di naka mag sigarilyo bay mo na ang sagot naka mag-inom ha hindi na magdangan ang ano sigarilyo sige bibig-away na sa una kung simik pate ano yung sigarilyo sa una undang rin mga iskasumana may yun sige magkuha na kung laway lang gawin ka ng tubod sigarilyo palanggat sa kadlo katuwa lang pagkadugayan daghan naman na ako na lang ipasagda oto narik sa tubod Sure mo dito ni. ang naming na mong iat nga halap Ipilo na lang po na tingog ang bukog na tingog ang bukog So, yato daw ng mama nila na pumunta. Han, isa ray dalahan. O, ganapang tulog isa. Duha ka brick. Ano ra, noon sa'yo pagdalagagan, oy. ang iring ba yan dagan ba kaya nga dato ng iring ang iring wicked ka rin Ito naging galabay ko ring ka, kay Karwan na yung skintin ko doon, magduro. diba ni grabe kita O, magkituha, ang kuran niya doon, kanang suba man to. Direme, itabog sa suba. nabuk pa dito ba Itabog sa suba, kadya. Ilabay na mo to, ikuha ng mga bigsaya, balik lang. sino Kalayo, sayap. Uwi kayo na ng giling, kaya naghalhal siya. Duwag adlaw niya may. ayun yun sa ano Balik din siya, ibalik siya. Dito siya nanganak. nagiboy na may balik O, kung di magkahon, dito na pagdawasan na si Kintin, dito na siya kitabay. ano ka balik Nakabalik, so kami po, tulog at yun. Dito namin nagpuyo atong, ato dito ang last na balay. itong mga itong inyong luto nga mais nga ilabay Ilabay ni Uli, ilabay ni Uli. Wala, umalis na. grabe din ang inyong Ito nga, hindi na ko magbalik. Uli niya, kapabuti yung papa, hindi ko nitiri. ang nakuha na to ni Papang ako man to wala man to siya iring daari ako to ang lagom miagikan kaya to sa dire sa tuburan Daghan na kayo. Sila gan. Hadlok ka di kumuli. wala lang kung ba Kumuli nga na. Isa na ka bukrit. Okay, wala di ko maligo pag abot kini ah. Wala ko kasay. Dapat hindi ko dito na inutukot. Para dili ka dagat. Di, apiki ba ako dito ron. Dali mo yung parang sa ulo. Kaya sa dito ka sakto pa akong big karon. Ay, may hindi ka maglaba o dito. Sige, dito ko.
Pampan ko sa bumalik do. Ugali, way ugasay gani pagabot ko. Ay, good. Siguro mo na. Kabalo ko. Wala man tong yang ipuya sa unaga. Grabe ang tubig, dili ko di pat yun kay mabuto. Katong naay, katong durian. Lahi na, wala kaduna na nang karon. sa ubos na muna ang way tubig. Ah, kanang naay durian daghan. Magdala og walay kuanhan, walay bangag, walay Ako kuanhan. lang kung na ba bakit di bunga ron? Ah, wala na siguro to. Nako, na siguro to. Kaya pila na to kakuan. Kung naa ba, kanang walay bangag. Ako na Ako bakit ko sa kuha. Sayang itong mga durian na pag di na makaon, oy. Lami ra bagid siya unod. Hindi Kana na ba makaon na. ang yang unod ba gamay ra piso. Oro siya unod. Kuan to siya kanang Bisaya nga durian, Franz. Ito Bisaya nga durian. Saya pero Tamis kayo. Dagan, gamay siya kanon ni sa bro. Ang unod pati daghana. Daghana pa. Gani. Balitay lang bukog durian god nga puyat god. Ah, makay di ari, barato man dito. Tatuan man siguro ang kilo diri tag 100 kapit o 80. 200, uy. 200 ang kilo? 120, uy. Unya yag di man nimo ana, di man na ang isa ka abok, di man na Ay, isa ka papalit kilo. na ka itong pinanita na daan. Ay, Naman to'y luwa-luwa daw. Ako nga itong Facebook, nagiluwa-luwaan yan. Facebook man na, vlog man na good. content man na. Dili, namuto siya, diyon, nabidyohan siya. Nga, sinataan niya, ayan niya, plastikan. Mama to, gyud sugod, nga di na gyud kumupahit gawat. Robinson. Siguro na kay laluwa-luwaan. Iya raman ako kung nga naluwa-luan. Amaris lagi kan babe, gawas sa magyapon. Oh. Mga tao, man nasa Robinson nagaputos ka na bang nasa Daplin? Pataka lang mo ka. Deliver na day, dili na rukuan sa tao sa Robinson day, iguro na sa ubantay. Oh. Delivery na day, dali na magkuan. Kaya mupulit po ka ng naipanit. Titingan siya ni mo. Kay apil man ang palit sa timpang. Mas bukan kaya siguro ang palit kay sa unod. Na. Ito na bunga difference no. Sa ginagmay lang minana na napay matilok. Kung nangingo ko man ka, nga mula ka man ka. Oh, Sa may imuhang ko ano dito? dagang maranaw dito. Mulimunod. Dagang maranaw katong Limunod gamama. ba ginang kamot niya ka? Abdi ka nag-limunod. Kaon ka. Kuya, kayo na, mahimo lang kung ka na. Abdi kayo na. Labo po na sa... Sounds like what? First preso. Labo po natin ng kamutan. Tagaan ko ni Maridars. Oh. Hindi, uy. Ya, tagam. Guys, ang TV nataod na. So ang kulang, ang kanina lang back sa video kay kani diri ibutang diri pagkahuman aya butangan ato kay mooy iyahang pang close sa boxes. Era. Okay na makuha na. Oo, tanawon sa papel. Ha? Oo, kita naon nang na-support o support. Matangtang do? Ang kanang papel? Natango na. Silupin raman man matangtang raman silupin pero mapitsag bato impas. Ayaw. Di mapitsan og kanang bato ba? Yan na lang. Ara na. Ako ang sabon. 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 Kuan na si Francia na kuan na. Nangandam na kay Yan na mo, alas 6 na ko. Piin na kayo magwapo. Ito. Augma na lang po. Untag sa'yo. Kung gusto ka nga, di ko ka makabalik dayon. Ayo, okay. Makabalik dayon. Wala na ko yung GRO. oh, naglag ko. Magpaso-paso riha, magputong nga lang. Eh, Number pag sa... nasunod na lang, sila na magpindot. Oh, 5-5 naman. Sila na magpindot. Okay. 2-5 ra gyud yan eh. Uy, pila di mo ko Uy, lang kanti indang 5 baya. Ulo 5. Ang uban manggani nga 5 ra manggani France no. Sa uban.
lisensya mo ni ko ani mama. Eh, Na guys, na rin ako po nagtambay guys. Haman unyang gabi kay. Kuhaan naman ko dira sa buong banana. Ha? Taas. Parang mulak dire. anak na niya. Baliktad dong. Ay, Pwede naman ang matangtang. Nanay, siguro. Hindi pa ba ano? Alis, una kay na kay gikuan man. Hindi nga ba? Iwal Iber na gini. Ay pa na, mo forever pa na. Pero asa na na? Asa na dito ulan. Kay kanang kuan diri man na. Paubos. Kay para ang yahang sounds pa dili man pa. Para dili siya makuan. Ulanan po. Grabe, inita siguro. Uy, ang rami ra maglugar no. At naog diya sa danan. O, kang mama dito, pitimbog nawa. Kana gyud magana diya kang murag tagbuhan kag kana. O ba? Bugnaw ka dira? Nawa. Grabe, inita eh. Yung ano yung magyapon itong tindahan sa una tong ato, magtindahan sa una gano'n, daara o. Ito. Perting pagkainita po ito sa una. One lane pa man to. Ari daw ni Bill koy gumitan. Wala na may stand. Malungkot ko. Sige ra magkaon iriga mo na siya nga. Gamay ko anak niya. Balita lang yung nag-transport namin, tag 75 hapon. Kasuoy. Kay Louis, kaayo po. Yan ang nagpa-Persian. Mas muda po ni siya. Hindi, kano sa rin itong mga naka-Persian eh. Man. Nawag ko kay. Miming. Wala na natin manawag. Wala na bang Miming. Yung manawag mo, yung dili ko manawag. Miming. Kung maghihangyo. Man. Agay. Kung maghihangyo. Kita raw. Miming. Miming. Magkita po mga wabig ito, Fran. Uy, wala ko si Bobby. Ah, wala na din si wabig guys. Wala na din Pero siya. ulo, macho. Ingon kasi ang tiyiktan niya. Yung ano nga. Pwede ba daw si Bobby daw si Kaya? Ang basil yung mga nga. Naaman si ang tununay. No? Swapping daw. Ang among miming nga kalangi nga kiat kaanyo ang miming Bisaya. Miming nga aspin. Agay. Ano siya lang, kaya hindi siya papabi. Ito niya nilunod. Oh, dudulang eh. Aspin. Napot lang na siya aspin. kung ano. Kumoy. Kaasa kaya ko kunang oy mag kuan na. Tawag kung ano yan eh. Kita bitaw ko to yung nagka-travel bitaw. O kaasa kay ko po. Ilang ko kabalo ba? Ba't masamad siya? Paatay. Ba man akong bitso man nang diyan na para makita. Ingukuan na mo ni guys kay oh. Naon raman ana raman. Nga din niya maabot ako ang kamo. Wala ay wala ay. Ah, wala ay wala ay. Ah, wala ay wala ay.
Wait lang, wait lang. Ay, wait lang, wait lang. Darong sa manang, darong sa. Hoy, suko na! Antiel na lang, antiel. Ayaw sa kinasuko pa na, oh. Ayaw sa halin. Bangkilan, magputrihan. Wala man na ito ang bangkit. Antiel, Franz, mana? Tatlo, koy. Kana naman mo siya. Nawala lagi mo dito, man. Sige, Maldito nga bata na maldito nga bata. Okay ba? Maldito nga bata. Maldito. Dito kay ngirit sa kong magulang guys, oh. Abay kay, kuan na nga, kanang palangga kayo siya guys. Dito kayo. Hello guys. Dili na po ko nagpundo guys kay para unya, dapat po kong magulang kay malarga man si Basilio. So dili mi unya once po lang anto nga magsarado siya guys. Dili na mo siya bayan, hindi ko siya magsarado. Pag magsarado siya ayaw lang yung huli. Ana guys, tambay sa mi daari. Ay tambay sa ko diri kay kung banana nag-work pa man. So diri sa ko magstay. Gayon, mag-travel akong banana, dili ko matulog para kung malurlan na ay kauban. Guys. Init ka diri guys, ay as in. Pero dito sa ako ang malurlan sa kwarto, bugno kay dito. Pero porting init taas dito. Mga alas 4 pa ni diri. Bugnaw. Ang mukuan ba mo wala ang kainit. Ako ang nagbrasan sa Eric. Saba kay diri guys kay highway mo kay diri. Di pare sa mo ang apartment ko kami nga pa dito guys. Makadong ka dito og tanang mo. Ay ato dito Cairo ana or mga pundo sa mga siran. Ang madong kanya dito iklanda pero lang yun. Di pare di ari nga mga sakyanan, mga motor. Welding, sa tindahan sa ko ang personal. Welding nila ang ko ang TV kay para masakit. Gusto kayo ko guys, kaya malambot ko guys. Ay, dun kayo ko. Hello everyone.
Matumay ito sa likod, guys. Kaya ang kindi. Hi guys, naay doge diri guys, gabantay sa tindahan guys, naapoy doge dito guys, mga subaan kaayo guys. Tuwa pa dito guys. Nami diri sa likod guys, oh. Naay sapa guys. Naay bamboo. Hi. Ito mama ako. Hi. Ang dami sa big-agaw guys. Lagi no. Buru. Balay sa kuang. Hate. Babalik na mi guys. Uy, naison. Resulta, create 0. Maugta ko, ningo mo kag nibalik na result. Naganawa lagi ka! Create 0? Oo. Ningo mo kag nibalik, hindi ka wasat. Hello everyone, continue ta sa to ang pagyama-yama. Ding balik ko sa gawas guys, kay dili naman kaayo init. So nako diri galingkod-lingkod karon. Na while nagkalingkod-lingkod diri guys, naglantaw ta sa akong ig-agaw nga nagpanday pa sa walay sa atong karaoke. Panahon man guys, gamay na lay kulang para mahuman. Sa butang dira. Kaulan nun guys. Dako ang ulan mahitabo karong adlaw. Guys, sama ni ay. Ay. Matuwang gid siya ay as in. Guys. Ingkod ka man ah. Na. Ha? Karoon. Ampan. Yan ako, oy, nagkaon ako. Para trabaho sa kornay siya kung mo. Malunggay man na. Bright. Ay kung mo. Kalamunggay na. Eh, kalamunggay ang flavor anak, guys. Siya nga sa kuwan ay number. Sus, nakakatay dusi-dusi do. Kaya ang susi. Baka konsumisyon yung no? Singpatan silang taga-ato yun, sa cheese. O man malista ka. Kayo man naman kung nagawa sa ito isang adlaw mo. Kung biyang sarap kung kaayo. Ako ang gipanta na to, giyatag sa kuha. 5-0. 5-0. Sabay. 3-0. Oh. Una nung 1. Kanang 5-0. Kuan po na siya. Oh, Delikado po na. una giyatag sa kuha. Nasa galon. Ay po. Ang naisagol nga tubig kung walay sagol, para lang presyo? Kanang walay sagol, kaya ako lang mo sagol. Oh, di ba mingon sila na isagol tubig ang isa walay sagol. Ingon mo itong bayi. Sa inyo paliton kaning naisagol o wala? Ay, barato na po yung sakol. Ah. May naku pareho rag presyo ba? Dili to, ni mo isa nga nakulan ng tubig. Dili kayo naapit sakol. Nakulan ng tubig. Pagpalit niya. Ah. Mayra po aming gawas do, gani man ka mo trabaho 1 week do. Batay pending do. Dili ang trabaho.
Away, away. Ang kadaot din sa mata. Mami na siya nga April boy na siya basta mo maguhan April boy. April boy Rino na siya. Nagdala ta ka microphone dong, di man i-vlog ka dong, sikat ka dayon. Daga na mga construction ko iron na. Nangasikat, no? May mga mga kabinet. Oh, kato ning kuan na sikat na siya. Nanato sildo. Sikam no. Si kuan, sa ngalan nato si Itong na ba yun? Dani. Aligon kayo kay Kupan man na. dili di ba basta. Ato pa niya ang CCTV so man di makita. Ang purpose na niya kani dire kay baga kay bisitas mama. Kanang imong CCTV para ana na. Para dire. Oh, dire na ana. Dire po siya focus. Murag ibalin duro na siya sa taas-taasan. Ay, maulanan lagi. Maulanan, no? Bawal ba na maulanan imo siguro? Dili parirab na sila. Kaya bawal man na maulanan. Di mo na sa waterproof. Waterproof na nakabutang dito good. Nagani dari o nakakuan waterproof man. La, murag maulan na jud dong. Diyan di oras karon man. Alas 2 pa man di ay. Di na kuan na. Alas 4 na lang mo gika. Parera magyapon. Murag linog. Alas 4 na lang mo gikanan. Mura magyapon alas 3 ha. Magabi na magyapon mo sa dalan. Pagka man na pras, bingon na pa siya alas 5 na lang magikan. Bayi. Hello everyone. Ninglarga na si Basilio. Si sister na lang ang nabilin. Wa paghihapon na human ang ilang giwer, pero sayo pamuntog kaayo. Nagapatad ka atong 380 angkot? Sayang nga, pwede ko ning patad di ay. Wala, ito. Okay, kota. Sus! Sayang kaayo. Wala, kapatid mo ito. Moro to kung kwarta 20 pesos. Ay, ning ulan na guys. Tingana nata to si Basilio nga 380. Ano ko nga ning gawas man nagod. Ala nahulog ang usa oh. Wala pa magigawas na. Ning gawas ito naging adlaw. Sa makuha. Di makuha ay apikas ko kana di makuha na. Gipalong na po ni Manang suga oh, wakwakon man siguro siya. Tama si Bin. Gipalong yung suga. Vampire. Ganun magtanaw niya. Ay, makabalo.